Okay class, naaday mo yung bago nga classmate. Gikan ni siya sa baryo, wala na gyud pag-asa. Okay dong, introduce yourself. Good morning sir, and to all my new classmates. Ako di si Winston B. Nagpakatanga. Ako ditong niasa, pinuangan, masakitan, ilisan og lain, labaw sa tanan, gidula-dulaan ang nagnusara kong kasing-kasing. Umiyak ang puso ko't sumisigaw, pati ang isip ko, damdamin ay humihiyaw. Buhay. Unsa man imong dili ganahan nga subject? Math, sir. Ngano man? Kaya naglibog man gyud ko, sir. Kung unsaon pag-solve si X nga mawala siya sa akong huna-huna. Bakit di pagbigyan muli ang ating pagmamahalan? Kung mawawala ay di ba't sayang naman? Lumipas natin tila ba kailan lang? At kung nagkamali Unsa man sad pangamdoy nimo inig makahuman kag eskwela? Kay harani mo, sir. Pag maestro gihapon ko. Ngano man? Para tutuan na ko iyang kasing-kasing. Nga sa ako ra mahigugma. Oh, wag na wag mong sasabihin na di mo nadama ito.